majority of your government is controlled by the Illuminati. It's controlled by Satan. The pyramid. The symbol is even on your flag. The majority of the Filipino government are working with Satan. And that is why they care less about what is happening in the Philippines. But God is going to remove them. Aduna ba sign sa Illuminati ang flag sa Pilipinas? Aniya ang opisyal nga mga bahin o kahulugan sa bandila. Una, ang puting triangulo or white triangle nagpasabot sa pagkapantay-pantay o pagkabugkos. Equality and fraternity. Usa-usab kini nga timaan sa katipunan ang revolusyonaryong grupo nga nakigbatok sa mga Kastila. Ang porma nga triangle usahay giingon sa uban nga Illuminati symbol tungod kay parehas og porma sa triangle o pyramid. Apan sa tinuod, lahi ang kahulugan niini sa kasaysayan sa Pilipinas. Ang ikadua, ang tulo ka bituon nagpasabot sa tulo ka isla o rehiyon sa Pilipinas, ang Luzon, Visayas ug ang Mindanao. Ang ikatulo, ang adlaw nga adunay 8 ka rihas. Ang adlaw simbolo sa kalinaw, kahayag ug kagawasan. Ang 8 ka rihas nagrepresenta sa 8 ka probinsya nga unang misukol batok sa Espanya. Ang asol nga parte nga ikaapat nagpasabot sa kapayapaan, katotohanan ug katarungan. Ug ang pula nga parte nagpasabot sa pagkamaisog ug dugo nga gibubo alang sa kagawasan. Ngano nga ang uban miingon nga Illuminati symbol ang triangle? Tungod kay ang Illuminati sa kasagaran ginarepresenta sa usa ka triangle nga adunay mata or eye of providence sama sa naa sa dolyar sa US. Apan ang bandila sa Pilipinas walay mata ug wala sab ninyong makita kalabutan sa Illuminati o sa mga lain nga grupo. Ang triangle sa atong bandila porma lang sa katipunan or flag or simbolo sa pagkigbugkos o katilingban. Walay sign sa Illuminati ang bandila sa Pilipinas. Ang mga simbolo niini tanan adunay kasaysayan ug makabansang kahulugan, dili occult o secret society in origin. Ang tinuod nga kasaysayan sa Illuminati. Ang Illuminati usa ka tinuod nga grupo nga natukod didto sa Germany niadtong Mayo 1, 1776. Kitawag kini nga Order of the Illuminati. Ang tumong sa grupo mao ang pagsanyaw sa rason o liberalismo, pagbatok sa pag-abuso sa simbahan ug monarkiya, paghimo og usa ka kalibutan nga puno sa kahibalo, edukasyon ug kalinaw. Ang pagkawala sa grupo niadtong 1785 gidili sa gobyerno sa Bavaria ang Illuminati tungod kay ilang giisip nga peligro sa relihiyon ug politika. Human niini nahanaw ang grupo ug walay ebidensya
nga nagpadayon pa kini human sa 1700. Ang modernong mito sa Illuminati, pag-abot sa 19th hangtod 20th century, ang mga tao o manunulat nagsugod og teorya nga ang Illuminati wala gayud nawala, ug karon matud pa nagkontrol sa gobyerno, sa bangko, sa media ug kalibutan. Nagplano sa New World Order, usa ka tibuok kalibutan nga gobyerno nga ila kunong giandam. Ang mga simbolo nga kasagarang giingon nga Illuminati signs, ang triangle o pyramid, eye in a triangle or eye of providence, ang dollar sign sa US bill, ug ang mga music, video o celebrity gestures. Pananglit, mata nga gikaber ug pyramid sign sa kamot. Apan importante nga masabtan, walay matuod nga ebidensya nga ang modern Illuminati tinuod nga naglungtad. Kadaghanan niini gikan sa conspiracy theories, mga tinago nga istorya nga walay klarong basihan sa kasaysayan o dokumento. Ang tinuod nga Illuminati, usa lang ka grupo sa mga intelektual sa Germany nga gipanghuna-huna nga enlightened thinkers. Ang Illuminati nga nagkontrol sa kalibutan, walay ebidensya nga tinuod. Kini usa ra ka modernong conspiracy theory nga misikat sa mga pelikula, musika ug internet. Ang all-seeing eye o eye of providence, usa ka mata nga nagtan-aw sulod sa usa ka triangle o ibabaw sa usa ka pyramid. Ang tinuod nga gigikanan, ang eye of providence dili gikan sa Illuminati apan gikan sa Kristiyanong simbolismo sa Middle Ages. Nagpasabot kini sa mata sa Dios nga nagbantay sa katawhan, simbolo sa Dios nga makakita sa tanan. Gamit kini sa mga simbahan o relihiyosong art sa Europe. Nganong anaa kini sa dolyar sa US dollar. Gisulod kini sa Great Seal of the United States niadtong 1776. Ang triangle nga pyramid nagpasabot sa kalig-on o pagkahumanon sa nasod, ug ang mata nagpasabot nga ang Dios nagiya sa nasod. Wala kini kalabutan sa Illuminati bisan pa o gisugod sa parehas nga tuig. Ang pyramid symbol, ang pyramid nga adunay 13 ka level ug mata sa ibabaw sa dolyar. Ang tinuod nga kahulugan, ang 13 ka levels nagrepresenta sa 13 ka original nga kolonya sa Amerika. Ang pyramid nagpasabot sa pagkabag-o ug kalig-on sa nasod. Mga pelikula ug music videos, daghang Hollywood movies ug music videos nga nagamit og Illuminati style imagery tungod kay makasuspenso ug misteryoso tanawon. Symbolic art style nga nindot sa kamera ug marketing appeal makakuha og atensyon sa mga tao. Mga pananglitan, sa National Treasure nagisgot sa mga secret society ug pyramid symbols. Ang Angels and Demons ni Dan Brown nagamit sa Illuminati symbolism sa fiction. Mga logo nga giingon nga Illuminati, usahay giingon nga mga simbolo
sa Illuminati ang mga corporate logos nga adunay triangle. Apan sa tinuod, mga artistic design lang kini nga napili tungod kay simple ug dali mailhan. Walay dokumento nga nagpakita nga ang mga kumpanya niini nga apili sa sekreto nga grupo. Ang mga simbolo nga giisip Illuminati adunay tinuod nga kasaysayan pero dili occult. Ang mata og triangle gikan sa Kristiyanong sining dili sa demonyo. Ang modernong paggamit sa musika o pelikula, artistic style lang kini, dili ritual. Ang Illuminati nga nagkontrol sa kalibutan, wala gayud ebidensya o gipahimuslan lang sa entertainment o conspiracy content.